Atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langit nung Amahan, salamat sa gasa sa trabaho ug sa kusog nga imong gihatag kanako karong adlaw. Panalangini ang mga buluhaton nga anaa sa akong atubangan aron mahimo ko kini uban sa pagpaningkamot ug paghigugma. Giyahi ang akong hunahuna, mga kamot ug mga pulong aron ang tanan nakong buhat magahatag og himaya kanimo. Ilayo ako sa kasubo ug kakapoy ug ipahinumdum kanako nga ang akong trabaho usa ka pag-alagad usab sa uban. Ihatag kanako ang kaalam sa akong mga desisyon, kalipay sa akong paningkamot ug kalinaw sa akong kasing-kasing samtang magtrabaho ako karon. Amen.